Hello mga bay, kumusta mong tanan diha? Naka-schedule mi karon adlaw nga manglaag og kamutis kay namang good mi kanang pariente diha mga bay, bali igsuon sa akong lolo sa side sa akong mama. So amo siyang duawon kay dugay na pud na siya nga naay ginabati na ginabatsyag. Nagigda na lang ginain taon akong apuhan na siya bay igsuon sa akong tatay. Bali sa side na sa akong mother, parents sa ako ang mother. So among daw ang kauban akong ayaan ug uyuan kay nang laag man ni sila diri sa balay. Bisag wa pa in taon ni nahuman among panimalay diri, may gitstiya nga dili man ang balay among anak kundi ang tagbalay. Okay, so mo to mag-prepare na mi mga bahay karon kay mas kadlawon malarga na mi padung sa kamutis. So see you. Hi mga bay, dada mi sa Sidlak Danau padung mi sa kamutis sa island karon. Adlaw na dito ako mga kauban naguna na. Dara ang barko mo sakyan. Oh, dia dagat. Wow, dagat. Padung na mi sa kabay. Asa ka ron? Itao na mo asa mi dapit. Oras Steve. Inday. Asa man si Inday? Si Inday asa ka? To na? Si Inday ba ni saka na? Uy, asa man kaday? Dali na siya. Oh, si Inday. Oh. Ewan kauban rami. Oh, kauban rami. Yes, Tio. Tio, Dara. Saka na may padong. Lahi din yan. Wow. Imunahan ni dahil din sulod. Asa, permiro data? Permiro data. Pun driver data ani? Diri. Oh, diri. Oh, sakto kayo. Dia si Tia. Yang ako prinsesa. Doa po akong duha ka Tia. Guwapa kayo no, liwat jud ko nila. No. Sila'y naliwat na ako. Langan. Kamu may nauna. Ito. Agagihang ako. Okay, see you. So diyan na mi mga bay, touchdown Kamutis. Indot kayo ang view sa palibot. Diyan na among gisakyan nagtikongkong mi mga bay kay wala man na bulibok naman tikangkang. Bitaw tikongkong ra ginitanan dire kay duha ra man gyud ka oras ang biyahe gikan sa Danau paingon sa Kamutis. Iya inigdunggo nimo sa pantalan ingon ani ka tin-aw ang tubig bay. Grabe kalimpyo ang palibot sa pantalan. Limpyo kay tanan balik ka tin-aw. Ug salamat Ginoo hayag kayo ang kapanganuran sa among pag-abot. Mahirang among pag-abot anang buntag kusog kayo ang balod. Kapag abot na mo arang-arang nindot jud kayo ang panahon. Bali nakainit ni. Kay alas 10 na intaw ni sa buntag. So diri mi mga giinig kanaog niya. Nanggawas na mi mga bay dito sa aircon kay pertigim tugnawa man gini amuang na palit ni nga ticket kani. Mo tugnaw kay siya tourist ni siya mga bay. Nya doon na jud kay mi sa pantalan ani ang ubang mga pasahero na naog na gani prepare na sila ug anda basta masakyanan prepare na sila para gawas na sa barko. Nya ang maglolo nagtabi pa sila mangambak ba daw kuno sila ka tin-aw kuno kaayo.
So, di mga bay, mo ni ang tourist dili sa barko no, from Danau to Camotes, di akong ayaan duha, stia floor o stia luz. Ikaw lay hawin. Yan, kung ayaan, pasilaw. Oh, wala pa. Dili tawid na tayo kay wa pa tawid. Dapat siya kilid naman ta. Saan naman si Tio? Kapaspas ba nila? Dali Thank kuspas you na pinay Lord sa na maayo ang among pagbiyahe. As Tio, probinsyano. Asa si Inday? Probinsyano. Ikaw probinsyano. Si Tio kay probinsyano kayo. Ay naman sila tora oh. Asa man Sila floor tora oh. sila atong sundan ug asa ta manakay takay bawo Inday. Floor tora oh. Inday asa man? Nadia sa uli. Wa man ko kita. Asa man ning bataan ni? Ano oh. Sus Ginoo ko. Ay kusog ay hinay. Di nagbuot pa siguro ang mga tao di sa kaagi. Laki pala itong Camotes. Touchdown Camotes Island. Uy, to ay na nagsundo na may mga ngalan. Aw siya ba? Aw di mga sakyan na. Mga sa padong. Ini tadi kita kan mga kwarta. Siya dagang kwarta. Kana mga tre nagkwat listin. Aw kana mga sundo siguro ni. Aw siya ba? Uy. Kainit eh. Huwag na tayo kao ani. Init kaayo pero ganihan sayo unta to. Arang-arang. Gihuwat ta niya. Puro to nila. Asa man ta padong ma? To nila. Tantran puro to nila. Dila dito sa dila manaw. Sa ilang manang. To nila puro. Mag-jeep, So diyan namin sa jeep mga bay. Si Tio kuan siya nga wala ko ni kutso ng among bangko nya mga lubot wala na bay mga unod ng hawoy di astia wa akong duha ka ayan wa akong baby girl diya sa jeep layo gid ni siya mga bagay tag 250 ang pliti kada usa layo gid ni among dayon ani tapay isa o lami kayo purma kuan ang view sa probinsya. Ono. Aba unahan nas karahay. Asa? Ah, pansak. Oh, lagi. Kani naisin ko no nga pula ang katok. Na bahala good luck ng nakawan. Kay dugay-dugay nang. Oy hagunoy daghan oy ilos lubot malibang. Kani daghan balangoy oy. Ha? Kani da sa. Oh, mo man ay mo ilos sa bukid. Mo man ay mo pisyo. Oh. Kanang una sa saging. Oo. Napay mabili. Kayo matilok man. O mo gani, una sa saging usa kay pipig man ang gamay na lang ang gunoy. Kanang andan ni. Oh, katong pakaw. Akaw ba? Oh, pakaw. Gilok kay mga mga bunot. Oh, malimpyo gid no. Nindot kayo, tanawon no. Nindot kita naon, hawiran lang nimo pa di magkurog. Ila probinsya na gid oh. Nindot kita naon. Wala po danaw, layo-layo day ano? Nay daghang balanghoy tiya oh.
ta magbaklay-baklay. Nakasakay naman ta ang sa barko. Dito rin ta muna og sa barko. Oh, ayan ta mo sakay sa bus. Dili lagi ko. Mupalit ra ta. Wala oy, Sa Shopee. Na Shopee. Wala to ay buto balanghoy tiyaw nga walay kuan. Oo ano. Dagko kay ilang buto balanghoy. Nagpila man to. Aw. Dito naman din yan. Ano nga, tayo sa kinabitigahan. Ano rin mo daw ka lang bayad? Ano man kuan lok man mupati. Hulong mo ka. Buto balanghoy ba? Hindi na ka magkakahulong to. Oh, tingon din siya mupalit mo. Kalit ka ni sa tumalang Kaya naman eh, dili sila, di makapwede makahulong dito. Okay. Dili, pwede ra mo request sa driver. Hindi pwede nga rin. Murag mo na palo, kamulan sa sadlaw. Murag na bulan sa sadlaw, di point pa. Ano, initan? Initan na. Bita mabusog ka, kapapit na siya. Matawabuan, yan ang daw, dili pa man din na. Di po na nila ibuwat tiya, uy. Initan na. Sakto na siguro ni. Sakto na ni tiyo niya. Ay, sa wakas mga bay, naabot ra gid in taon minoy, gipanggutom. May na lang naidagang pagkaon diri bay, na nilungag saging, naapoy nilungag kamote. Di apoy daghang mga sari-sari din pagkaon. Di ara man akoy naapoy putong murag ulo kadagko, puto balanghoy. Oh, pagkaman ng pangaon, ala suri-suri dahil mis palibot, laglaag, lakaw-lakaw, amintiya. Pag sa ako mauban pangayaan, tuwa na ulahi. Kaya iya kay mga lakaw, gipangkapoy, o mana rubaklay, o daras tiyo, o si Junjun. O, nyara, sige mig, bakudak-kudak po, nyayay kay diribay na mistaas, na ikubo diri nga. Tuwa ka overlooking, kay ang dagat. Nya karon nangaligo na mi diribay, nalas tiyo, nagpasaan, nagbatong, dagting lakua. Piti ka tinaw sa dagat, mga bay, pura buyag. Oh, ni Astia, di ara kay mabawom kay dagat, mga dag balunan. Naligo nagkabo-kabo samtang istorya po ni Kuya Junior, ni Tio Junior, na gagaw na nila yuan na nako. Tapos Tia Flor dito nanginhas kay lagi mabaw ang dagat. Oh, di yalalayan na nako si Tia diri kay gusto maligo lagi ming duha bang mabawa po daras kiting ang tubig. Pero grabe katinaw gid in taon mga bay. Oh. Na mo nang nakudak-kudak na len taon Miss Tia rin ligo. Sig kabo ng kuan tupperware. Yang dadang gisudlag inununan. Thank you for watching.